everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Ati, tag 50 pesos lang taan ang imong 100 nga gitunol nako. Kay nakahibaw man ko, nang-apply pa man ka og trabaho. Nahibaw ka, Inday? Gihatag na ni Lord ang imong gipangayo. Mao nga, ampingi. Ha? Lord, unsa naman sab ni? Lain ka hasol nako. Dagkutan nako ang gibayran nimo mga kadila nga akong gibaligyan nimo ati ha. Ayaw na. Nalipay ko karon nga nagkasulti ta. Kadiyat lang una, Inday. Kadiyat lang, kinsa man ka? Wala si maminaw pa nako. Tuwa siya paingon sa dagutanan og mga kadila. Upadayon na lang ko sa pagsuot sa simbahan. Kaya maglakaw para ko paingon sa akong gi-applyan. Oh, dool ra hinuon. Huwag ko makasabot. Nga naman ka nagkasulti mo itong bataag ingon ato. Ay, tingali. Bunga lang to siyang kalipay. Nga ako siya gipalitan siyang tindang mga kandila. Ganito? Uy, batas ang pihana. Masod ko ha? Mananghid ka pa? Ha? Nipakita ka na sa imong pagkaway batasan. Human ka mga bling, wag gali manuktok. Hala? Sorry. Masod ko ha? Ganito? Bugawas ko. Paabot na diya. Pitan! Pitan! Ano, sir? Salamat kayo mong ituman ang tanan kong gimando kanimo. Alang nining amo karong bakasyon. Nah, kasi salamat ko taon, Sir Virilio eh. Ako nang katungod kay agaon tagod ka. Hapsay ang among pagsaka karon ning karaang mansyon sa mga binapuerte. Tungod kay butan kang mi sunod sa akong mando kanimo. Akong gisugo kanimo. Trabaho na taon ko, sir. Maong tuman jud ko kung sa'y sugo. Kinahanglan pang taong kong trabaho, sir. Mao na. Oh, kana. Oh, kanay husto. Westo, pitan. Ngano, sir? Sunog yun sa bisan unsa akong isulti, ha? Kay ulipon ka lang. Ug ako, imo ko agaw. Sir Virgilio, kuan. Dili ka na lisod nga himuon, pitan. Sayon ra kayo ng buhaton. Sige, good. Maamul ka. Ako kang sundon ang bisag unsa imong sulti, sir. Oh, mao ka na, pitan. Sige. Kinahanglan gayon. Sige. Maamul ka. Aw, buhaton, good. Huwag ko makinangan ni mo pre na Garces. Balik Uy, si Wage. Uy, nasuko na sa siran nito kang brina. Tanawa na ko doon na tanawa. Oras ako na sa dako ha? Oh, iho! Hostol ka na kabuang nimo, ha? Ranito! Hosto na kabuhang buhara dito! Oh, pitan! Okay to, sir. Ha? Ingo magang sundo na ko bisag unsa imong sulti, sir. Hoy, pitan! Sir? Gabugo ko di tao nimo. No, bugo. Ito man gani ko si imong sugo, sir. Haskang yung bugo aday nimo, pitan. Ha? Pagkabugo! Na, mo rin gidangat. Suko ka, sir? Ato ka rin po tayo kang Renito, pitan. Ayaw ka rin ako! Giyon sa namasab nimo nga itong... Palihog lang dad. Ayaw siya papati ang mulaban ka. Kaya mo gara. Renito? Iho! Lagaw. Ato as kistrom. Siya ay pangutan na. Palihog lang dad. Excuse me. Oh, asa ka? Iho! Asa ka?
Kailangan kong nabati ka ng tingog ka. Nakapatingkag sa kundungan. Doon na lang kong taong disiplinahon. Oh, pastilan. Wala ilan. Sipitan na sa... Aduh, ayo. Sakit na dagay. Nabati na ko ang imong gisulti gayon, ha? Lipitan. Wag ko sa ato, dong. Wag sa ato. Ibang nga ba bisok magayo ko? Kung buot na naon, kuwang paunta nang nadawat ni mo sukmagi ka na ko. Sa imong pag-insulto na ko, lipitan. Ay, nagsulti lang ta kadura dito. Kung gusto kang maging sukmag kaya ako. Hindi na ka sibugan. Usa? Mas kakinsra dito. Nasok magani no sipitan. Way patasan. Tito Virgilio, Iya, Berina. nakita na ko pagsukmag nila dito sa magguwang kayo niya edad. Iyon ana si kaway batasan. Berina, ako kuha na kini. I'm sorry. Pero ingnon tika Tito Virgilio. Nga maldita man to ko. Pero kamausag kong maluoy og butahon sa mga magguwang na kong edad. Way hustong pamatasan si Ranito Vinefuerte. Na, mahay ka ginundong. Nga gihatagan ko rin gigayo makigsinukmag kaya mo. Arang paghatag di mo higayong makabaws. Ha? Pero timan ha? Sinukmagay ning ato. Amping gyud nga di ka maigo sa kung kumo. Aw, ikaw ang pigsad. Kini ay kumor man ako dong. Pata, grabe. Hindi to ni dong. Kay pilar gid gusto kong pres na akong tiguwang. Pero maigo ka lang dong siganan. Na, amnesia ka gid dong. Matra! Ayamat. Baby, may suwaye! Lihaya! Lihay ka na! Lipitan! Unsa bang hangin may imong sukmagon? Ha? Dili ka makaigo na ko? Ha? Hoy, nag-usik ka lang sa iyong panahon. Kapoy-kapoy ka lang. Kapoy-kapoy ka tao tatot! Igom ka ng hangin dong! Sa kung pagsukmag hindi makita! Ikaw pa kayo dili! Ha? Taon dong ranito eh! Taon na eh! Maloy bitaw ka na ka dong eh! Paikas ang taon ko ni mo dong eh! Ang ako lang siya, Virgilio. Ugi ang may naikan kang tiguang. Lakaw, dola. May pagtugot gi ka na ko ang bisan unsay buhaton mo, Eliakim. Sir Sige na, Virgilio. Eliakim. Lihok na dayon. Mientras wa pa niya dasdasa ang tiguwa nga sinoy pitan. Time sa daw! Wow! Kapuyay! Ako na sa'y hamag, ha? Ni ay kumo ay, ha? Kaluya ang panit sa tiguang, sir. Kaya mo pasakitan. Iliakim, buhay ini ako kamas niya magkikunot. Buhay ini! Buhay ini! Buy, ante ka. Basta mo saad ka nga dili mo dapatan sinipitan. Okay sa may gusto mo akong kulutahon, ha? Ha? Ikaw, Iliakim? Buhata kung gusto ka. Andam ko. Kung mahimo, pati ako. Kaya pangita ko sa akong kamatayon. Hunya, unsa naman pitan? Nakasabot ka sa buot na akong ipasabot at tunga akong gisulti nga imong gituis ang pagsabot. Oo, nakasabot ta sir. Pero uwahin ang tanan sir. Oy, kaya sukmag ka naman kung dudura dito. Sorry kay sir ha. Gihagit akong sinukmag kay imong anak ko. Magsulti o na ta, Iliakim. Sige, sir. Sa sunod, respetuhi ko. Agawon ko nimo. Sir. Wa ko makaayon ato imong gibuhat. Sa sunod, ikaw ang akong bali-balian sa imong kabukugan. Kung mahitabo man, ngayon mo nang buhaton ako, sir. Hangyoon pata ka.
aron patyon ko. Basi na lang. Ikaw ang makahatag na ako sa dugay ko nang gipangandoy nga kamatayon. Hoy! Pag-confine pa lang ka sa ospital sa mga buang. May puluhan pang maulian ng kauyog sa imong utok. Wa ko'y diferensya sa pag-isip. Dili ko buang sigon si imong gituan sira nito. Tinuod ka na pangita ko sa hingpit na akong kamatayon. Diyos ko. Wa ko'y hunong sa akong mga paghinulso niya tugda ko kay na akong mga saha ka na himo. Tangtangan na taon ang tunglo kay mo gipahamtang sa akong kalag. Dong, Eliakim. Ngano, Naipitan? Dong, salamat ha. Imo kong giluwas. Sukmagon giunta ko kusog kayong kinumo gikan kang ranito dong. Unwa pa dayon nimo siya dili og hamag aron kuptan ang iyang kamot nga ni huyad daw unta og sukmag na ko dong. Tungod kay dili kadto makiangayon ay. Dong Eliakim. Naipitan, sa sunod gani. Paglikay na lang. Pasagdi siya. Bahala nagmagwala siya nga siya rang usa. Diyos ko, salamat. Nadawat ko sa akong i-applyan trabaho sa restaurant. Oh. Gusto. Ang batang babae dito sa simbahan. Na tinuod ang iyang gisultin ako. Gihatag na ni Lord ang imong gipangayo. Mao nga, ampingi. Ugma, magsugod ako sa akong bagong trabaho. Kung makadawat na unya ko sa una na kong sweldo, ako gid niyang pangitaon ang bata sa simbahan. Ako siya pamalitan og bagong bisti. Ako pagkaon og lami ang pagkaon. Ug kung mahimo pagani, kung wa na siya mga ginikanan, ako na lang siya papuyon din sa bahay, uban ako. Aron ako ikauban din Iyo, nganong dili nimo i-enjoy ang nahibiling mga adlaw ning atong bakasyon? Mag-enjoy that? Yes, iho ra nito. O gusto ko man ako paghimo, anak. Nga naam ng babae nga wag yun ako kaymut daddy. Ranito, Dad, tugaan ni Ricos tinod. Unsa mo gina tinuod imong tumong? Nga gusto makang mahigugma ko ni Brina. Og siya akong mahimong asawa. nalimot ka, ha? Nalimot kang kwartahan kayo siya. Siya mga nakapanunod sa kabtangan sa nga matay ni ini mga kinikanan. Nahibaw ko, Dad. Nga doon na pa'y laing hinungdan. Og kana ang gusto kong masayran. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.